Ilang kalha? Kalahat ni guys. Uling. Oh, uling siya guys, no? So, dayon. Unggoy na ka. Oh, Ganun unggoy man ka. ang gipod ka. Uy, at least cute yung unggoy. Ikaw, cute ka nga unggoy. Amo ni si Eloy, no? So, siya ako ang ika-upat nga pag umangkon. Ay, dili. Ikatulo nga pag umangkon. So, the rest na is, akong pag umangkon. Ang kontanan is total is 7. Grabe na kadaghan. Grabe, gipang kumbat niya sa mga isuon, no? So, laban da. Mintas, may pag-asa pa. Charis. Hala, bye-bye! Ay. Katawa. Dili, katawa ba ito to? Bye-bye! Ah, bye-bye na ta. So, mag-chill. So, hi guys! It's me again. Sana all. Babalik ang baklang fresh na fresh. Cheers. So, it's me again, Upaw na Bayots Vlog. So, ngayon, may bago akong makakasama, may pamangkin na si Eloy Cuco Martin. Hali, pakita din sa camera. This is my pamangkin. So, may challenge kami ngayon na lalaruin. So, yung lalaruin namin is bato-bato pick. Kapag mamali siya, trapuhan namin ng uling. Kasi wala nang pulbos ko. Kasi hinurot niya kahapon, inubos niya lahat. So, di ka malanta. Okay, dali ka malanta. Sa kinakana. So, inubos niya kahapon yung pulbos ko. Sabi ng mama niya na ate ko kasi hindi ko na nalagay sa mataas na nalalagyan. So, mag-start na kami ngayon. So, let's watch. Hi guys, so ito yung gagamitin namin na pantrap. Po. Kalha. So, itong yun among nawong karon guys na. So, marinig ka lang ha. Oh, so, magbato-bato piknik karon. So, magsugod na miss. So, excited! Akong isa ka bata dito nagkaon pa guys. So, dugi siya mahuman. So, dugi siya maka-appeal. So, nagbabi ang bayot. Char. So, ilagay ko ito sa daplin kasi magsugod na kami. So, sige na kayo magbabato-bato piknik na. Sige. Ano siya ha? 10 minutes na siya nga video guys. So, baka iyak ito eh. Sige. Bato. Sige, ana. Sige, ana. Sige, ana. Bato ba? Wait lang. Yeah! Nakulbaan man ko, guys. Oy, oh my God. Ang camera. Nakulbaan ko. Puti, pagaling mo lang. Ang camera. So, wait lang, ha. So, ano ba ito? Hinahanapan mo ako Ay, di lang ang camera, oh. Ay, bati man. Di lang na, basta. Nandito kami sa aming kusina, guys. So, let's go na. Ay! Sige na. Sige. Bato, pick. Ay! Gunting ko. Oh, patay siya, guys. Gunting papel. Ready to fight. So, huwag kang aalis. Tatrapuhan ka nakin. Ha, wag mo nang. So, ready. B. Don't tabon your face. Ato ba na camera? Let's face the camera. Okay. Ay, sabi. Dili sa ba? Di ato bang madili kay kanang galisod ko. Oh my God. So, wala ko labot. Maligot na pagkamandayon. Ay! Sige. Utro. Sige na. Oh, bato, pick. Oh, para may gunting. So, dapat makita ito kamot. Sana. Dilita. Sige. Utro. Bato, pick. Ay! Uy, guys! Papel ko, tas gunting siya, patay ko. Oh my God, kalahat na DS. Oh my God. Gamayara lang ha, gamayara. Sige. Alayo man gida ko. Oh my God. Gida ko niya, guys. Bad guys siya. So, hinara pod no, gamay ra pod. So, wait lang.
Sige. Bato, bato, pick. Gunting na pariha. Wala yung mamatay. Sa ito. Bato, pick. Papel ko. Abi no, magbato siya, guys. Ay, Diyos ko. Sabi ka, sa pikas, diri ka. Wala ni. Alahana ni, oy. Oh my God, you're so bad. Ay, wait lang kaya makanta. Ay, na lang. Yeah. Bato, pick. Papel ko, di, bad man kaloy. Oh, di man kabalo. Sige, bagay po ko. Bagay ko. Papel, gunting niya po siya, guys. So, papel ko. So, patay ko. So, abin mo ako gugmag ka ng... Akong hunahon. Namang magbato. Sige. Wala man na. Kanang lubot ka na, Sige, Sige, go. Gamay na kayo. Mano mo ka nag-king's bump. Char. Sige. Ay, hawilihan ka ng kay hugay mong kamot, So, ito, lock. Ipakita mong kamot. So, laban. Yeah, bato. Ay, wait lang. Bato, pick. Bato ko. Gunting siya, guys. Patay siya. Gunting mo na ako Nya kay bato man ko. Kapatay dili. Patay. Dili. Matikon ka. Dire. Ay pagkuan nahugan nimong ay pag-an ba? Ay pagtago sa kanang wana. Be. Wala. Wala pa. Wala pa balik. Wala pa na siya. Bot na siya. Wala pa na siya. Dili na sa final. Perfect. So, tabi. Katsa. Okay, bato pick kita. Sige. I like how we guys. Nakasala mi, guys. So, humawak yung pamangkin ko sa banig namin. So, yung banig namin may uling na, guys. So, kuanta. Change the position kay kay mong kamot. Nangas kay mong kamot. Sige, dito ka. Nainag, dagka naguling. Ate sa camera ka. Dito ba? Ina nga, hi guys. Mana ko nawong Hi guys! Akong kunang Dotra. Bato. Wait lang. Bato, pick. Ay! Mali mga ito, Sige, tapoy ko. Maro da. Tapoy ko. Lagi anaan, galit ni mo si Eloy. Bilisan po. Sige. Aman. Ikaw, alapit. Saan na? Ako may imang anaan. Giwan kill man kunya guys. Oy, my God. Ito na pa daday. Sige. Bato, pick. Bato man siya. Papel man ko. Naka ako may hinahanap dito. Patay siya no. Lizard pad. Ato mo sa camera, be. Na. Tada! So this is a challenge, guys. So mo ni siya ang among gadula karon diri. So makalinga pod siya sa among part lang, no. So I hope nga nalinga pod mo. So please share this video and click the notification bell and subscribe my YouTube channel. So just comment kung sa pa yung gusto niyo ipahimo sa among So mo ni siya atong kilayan, ato ang nose line, then ato siyang lipstick. So asa sang tulungan bik maraloy pa din bata mara magwalay ka ng mama ba ato sa camera ata ali diri kay mo bato pick ko bato pick wala para papel bato pick papel ka dai gunting naman po. Gunting naman po siya, day. Ay, ako may gunting siya. Papel man siya. Oh, di ba? So, dili, day.
Naksidente ko. Wala pa ha? Sige, di nga. Buhok dito. Wala man. Ato sa kamera. Ay. Sige, pailaila. Usa man pangalan nimo? Kuya! Kuya Eloy! This is a challenge. So, di ba, gwapa ka pa ng tito. Ang tito rin gwapa. So, tama namang video dito kay Morag. Kailangan naman maligo kay Morag. Basta ma-upload mo siyang mama ba. Kung ano sa ka ng CR dito ka. Ano sa CR? Pats na. Ay, what lang? Halit, dito ka. Magbabay ta. Bye-bye! Bye-bye, guys! Don't forget to like and subscribe. Pakitin mo na mo. Don't. Adon! Thank you Thank you for watching watching this video. video. Please subscribe Please subscribe to my Tito channel. Ay, wait lang. Bye-bye. Kalahat ni guys. Dayon. Uling. Uling siya, guys. No? So, dayon. Unggoy na ka. Oh, Ngayon na unggoy man ka. ang gipod ka. Uy, at least cute yung unggoy. Ikaw, cute ka nga unggoy. Muna si Eloy, no? So, siya ako ang ika-upat nga pag umangkon. Ay, dili. Ikatulo nga pag umangkon. So, the rest na is, akong pag umangkon tanan is total is 7. Gabi na kadaghan. Gabi, gipang kumbat yan sa mga isuon, no? So, laban da. Mintas, may pag-asa pa. Charis. So, bye-bye! Ay. Katawa. Dili, katawa ba ito? Bye-bye! Bye-bye na ta. So, mag-selfie. So, yun na nga guys. So, formally na kami magbabay ni Eloy kasi maliligo na siya. And then, alam nyo ba kung bakit ko siya napapayag na maglaro kami? Kasi dahil dito, ibigay ko to sa kanya kasi ito yung premium niya guys sa aming paglalaro. So, dapat yan nun eh. Kasi bata, dapat may premium. Diba? So, ito yung premium niya. So, maliligo na kami guys. So, andito na si Eloy Bye-bye na, Eloy. Bye-bye, everyone. Si Kamat-Mat. Di Kamat-Mat, be. So, ito si Kamat-Mat, guys. Ito yung panganay na pamangkin ko. Diba? Hindi siya nakasama kasi kumain pa siya kanina. Wala gabi me. So, bye-bye. So, please watch this full video. And kung nagustuhan nyo, please like and share and comment. And please subscribe to my YouTube channel. And please click the notification bell para mag-update kayo sa aking mga video. Bye-bye!